everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat. Unsa mo kuno tanaw? Oh, kasabot man ko ba? Naubos sa kay mo pagtanaw na ako. Pero okay rin yun ako. Basta, di lang ko ni mapasakitan. Di lang ko ni masuntukon, kusion. Unya, ibulig maayo. Okay na jud na. Mangutana ko nimo ha. Pagutan na lang. Nasa man na? Mituog gid ka nga anak ka ni Tito Luis ito. O nagpahimos lang kasi gayon. Ha? Kulaan ko rin mo sinultihan. Abi na ko, arang-arang na imong pamati na ako. Di man gud kalikayan nga magduda ko nimo. Kalit lang gud kag tunga sa mong kinabuhi. Makasabot sa gyud ka nako nga naanad ko nga ako ray batan usbay. Og maong nagduda ka nga nangilad ko, mao ba? Pero dili na imposible, di ba? Oh, kung nagduda ka, sultihi ako amahan ana. Oh. Sige na silang mata nimo. Lain sad kaayog imo lang ang pasagdan dihang imong gibati nga naglain na. Ipabuhagay na sa kong amahan. Ines papa nga nagduda ka nga dili ko niya anak. Isuga gid mo no. Oh, ako noon, homo ka man ko istoryahon ba? Di man sab ko mamugos kung di mo ganahan ako. Kay naanad na ka nga daghan ang dili ganahan nimo no. Oh, jud. Pait ba kay ni kinabuhis libat? Puno ba yatas pagtamay? Mao day nga mibagat na ng naong mo. Dili na ka mo hilak. Oh, baga namang ginidaan ako naong. Ang malas lang ang mga tao maglagot na ako. Okay, yan na magyud ta. Manglahos na sa kwarto ni Papa na. Kung gano'n mo lang ta dito. Ano ni mo siyang sultihan sa imong pagduda na ako? Manangilad lang ko. Ma'am Terry. Yan ang duwa. Sila si Rickson o si Layla. Ang abogadong importanteng moabot karon di ko. Oh, ha? Ngano kang nalangan man siya? O, saman. Sa desisyon niya. Mulahos na sa kwarto, Papa? Ha? What? Naunsa na sab mong duha? Ay, Nganong nakubot na masab mo? Tita, ako kuan. Angang, naduda magud siya nangilad ko, ha, Tita Terry. Nya, kanang Sir Dex, paniha, nagduda siya. Mauto nga, ako siya giingnan nga. Kanang patuon ni Papa, aron sultihan si Papa nga nangilad ko. Kay posible bitaw nga nangilad ka. Ayaw sa pagsultihan na Rickson. Oh. Na naman na si kamatuuran nga siya anak ni Monica Albor. Nga napaangka ni Sir Luisito. Mas mutuo ko kung ipaagi ninyo sa DNA test. Rexon, naunsa ka ba? Nayabag ka naman anang pangigi nimo? Tita, kinahanglang ma-check siya baayo. Kay daghan na kayong mangingilad karong panahon na. Wasap tingali na siya mangilad Rickson. Ito, Si Sir Luisito, may dawat man dahil niya. Ha? Anong ako lagi? Dili mo ko kadawat niya nga parinte mi. aw, tingalig ikaw ang dili na mo paryente. Hilom! Oh, lo, anong masuko man ka? Ikaw ang dunay issue din, he? Kay kalit ka lang ito nga. Hosto na! Hosto na, Rexon! Unsa man ka? Mangita ka gigubot? Gusto ka ba nga tangtangan ta ka sa imong allowance? Da, Tito! Ay, sa gugulgaan na tito, eh. Ayan mo, eh. Ako mo ito imong panangga. Naunsa naman noon nga. Natuka naman sa milapan ining Layla. Wa ko'y gilabanan. Gisanta talang ka kay misobra ka na. Ay naglabara ang imong obahin kang Layla. imong phone, tita. Excuse me. Hello?
Attorney. Ana ka na sa gawas? O, sige. Sugaton ta ka. Bye. Hoy, kamong duha. Ayaw mo paghimog isina din hiha. Kay niya si Attorney Militon. Sugaton ako siya. Layla, Sir Diggs, nakauna sa imong kwarto. Naidigoy. Nahibaw ka kung nga nung ni ang abogado ni Tito Luis ito? Aniya siya ron himo una ang last will and testament ni Sir Luisito. Bahinay na? Oh, o gayo pag-expect nga bahinan ka kung imong awayon si Layla. mauna. Ako ba yay anak? Uy, ipangambog eh. Say soda sa inyong kwarto. Soda mo. Huwata nga ipatawag mo, okay? Ay, kala oy. Yan ang abogado ni Sir, ni Papa Luisito. Kabalo ra ba kusbot pasabot anang testament? Mao man na ang kanang katigayunan. Kulbaan ko da. Unsa kay may tabo na ko din hino? Binlan gyud ka ako ni Sir Luisito. Pero kakulba sa gisulting Rickson, oy. Kabalor ba ko ng DNA? Saan na lang kung ipa-DNA test yung ko ni Sir Luisito? Booking yung ko. Bahala na niyo, Total, di masarap ko may anhi. Gidara man ko Sir Diggs din, Siya kibasulong sa tanan. Kinahanglang maklaro gyud ang tanan. Kung si Layla, maubag gyud ang anak ni Tito Luis ito. Kinahanglang iya gyud ning ipa-DNA test. Naunsa mo sa ni Tita Teresita eh. Bidiretso naman sa dawat anang libat. Ma'am Tere. Ganina raman kang nagbarog din sa gawas sa pultahan sa kwarto ni Sir Luisito. Wa ka kapuyag barog diya. Aons man. Magdako din lingkuranan nimo. No, ayaw na. Importante gyud nga mahibaw ko sa ilang gipanagsultihan. Di man sab tingali marabi ang abogado kung noon sa iyang gipanagsultihan mo. Husto ka. Pero tikoy, kinahanglang andamon nimong daan si Layla. Ha? Nakasabot naman tingali ka sa gusto na kong ipasabot. Anay kwarta, dadasya kaon og isulti na niya ang tanan. Yes, Ma'am Teresita. Nga naman po, kulbaan, Jud. Kulbaan kong mayo. Laaya ko din mamakak di tao yun niya dato atong ilaron. Lahira Jud kayo. Maputlan man kakuliog, ani. Putlan Jud kong liog ato Rickson kung masakpan ko nangilad lang. Ay, kagang. Nasad ni ay. Nga naman ko, Di man ta ko kuratanon. Nagan mauntol lamang ko bisan tuktok na lang sa puntahan. Di man gid mawas ko na unang giingon ni Rickson nga DNA test. Hey, kadali! Kinsam sa kanina nuktok ay. Sunod na ako. Manglakaw ta. Dali. Hello, Bimbo. Oy, anong niyam ka sa amo? Gisapot lang ko sa bay. Gisugat sa kog yaw-yaw ni mama dito. Anya, unsa na may resulta sa inyong sabot sa libat? Oh, okay na. Unsa okay na? Ready na siyang party. Madayon gyud ang rockstar team. May nahuna-hunaan ko. Aron mas mo aligri ang maong party, Bimbo. Mhm. Well, unsa man na, ha? Venus? Asa man ta, Sir Diggs? Mamalit ko no haytag gamit nimo. Ha? Ngayon kuduhay man? Atik-atik na rin na, Sir Diggs. O ang tinuod, mag-meeting ta. Meeting na sab. Anha ta ng halo-haloan mag-meeting. Kinahanglang ako makumbinser si Tito Luisito. Nga ipaagi gyud sa DNA test ang pagdawat niya nga anak si Layla Libat. Dili sa taon na mahimo
nga ang libat ra nga mga mata ni Layla ang iyang himuong basihanan sa iyang pagdawat ini. Karon, iniglakaw ang abogado. Makiksulti ko ni Tito Luisito. Day, kalirita ako ha, kalirita. Kinilaw ako, day. Nya, daghan na sili, day, ha? Unsa man dyan ito meetingan, Sir Diggs? Hulbaan na sad ko ang meeting da. Iwan ko ni mo do. Layla, kinahanglan nga may baw ka na sa tibok na kong plano. Sa? Kay unsa man gid tibuok ni mo plano, Sir Diggs? Layla, naningkamot gid ako nga ikaw ang ilong anak ni Sir Luisito. Aron ikaw ang binlan niya sa iyang katigayunan. O pagkahuman, imo kaming bahinan. Ay unsa man gid ni salidaha, Sir Diggs? Layla, paminaw, ang tinuod wa kay salida. Anaa ka sa mansyon, aron mangilad ka. Unsa? Oops. Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Layla, libat. Layla, naningkamot gid ako nga ikaw ang ilong anak ni Sir Luisito. Aron ikaw ang binlan niya sa iyang katigayunan. O pagkahuman, imo kaming bahinan. Ay unsa man gid ni salidaha, Sir Diggs? Layla, paminaw, ang tinuod wa kay salida. Anaa ka sa mansyon, aron mangilad ka. Unsa? Unsa ko taw na imong gipanulti, Sir Diggs? Paminaw, ipatuo talang ka na reality show kining imong papel karon. Pero ang tinuod, anaa ka sa mansyon, aron ilaron gyud sa Sir Luisito nga ikaw ang iyang anak nga nawa. Ha? Okay ba bitaw ko ana? Kay drama ra gud ni ato agod. Oo lagi. Pero ang tinuod namong tumo, mao nga masunod gid nimo ang katigayunan ni Sir Luisito. Unsa? Mao gid na ang tinuod mong papel, Layla. Kuhaon ang katigayunan ni Sir Luisito ug kung makuha na ning nimo, imo ning ihatag namo. Namo? Bot mo ipasabot ka doon na kay kasabot? Kinamo, good. Natural nga doon ako'y kasabot. Pero dili mahimo, dili mahibaw nga makaila ka. Di mahimo. Maulay ibutang si mong nahunan. Nga doon na kay bahinan sa katigayunan nga imong makuha. Ug kana, mao kami. Kinsa lagi taon mo? Ako lang ang mamahimong magpaila nimo. Busa tumana lang ang atong sabot karon. Ha? Kadugay kung mikawas abogado. Tulo na magkakapi ang gida sa katabang dito sa kwarto ni Tito Luisito. Seryoso na gid tingali kayo ang ilang istoryahan. Ay. Ang cellphone. Si Venus. Hello, love. Noon sa naman ang libat diha. Wala na siya mugara og maayo diha nga nakahimo og siya kagubot sa tumalinawong kinabuhi. Venus, relax lang. Dili mahimong gubton karon ang libat. Ngano man? Murag ipahiluna na ni Tito Luisito ang iyang katigayunan. Busa, dili lang una nato surang-surang muna ang libat. Ganahan lang uta ko ma-share nimo sa kong huna-huna sa party anang libat. Manawag ra ko ninyo. Migawas ng abogado. Wata lang akong tawag ha. Bye. Attorney, di ka ba manihapon din? Ito dalang taga sa gawas. Tuwan na si Tita Teresita pa yung sa kawas. Kailangan magkasulti mis dito. Wala, Sir Diggs, uy.
Kuyawan mo ko di ako pagpangilad. Sus, dato na ba kayo na akong gilad? Patay ko, ana. Ayaw halang yun da ang imong papil. Bala nag-unsa may tabo. Ayaw yun pag-angkon nga nagilad ka. Total, tinuod pansad kang libat. Pero, nahadlok mo ko sa giingon ni Rickson nga ipa-DNA test ko. Unsa? Mao ka nang gisulti sa kanahan? Mo lagi. Ipaunsa naman ni mo si Sir Dex nga nagduda man gyud siya nako. Oho. Tuod ha. Dako tuod nga hulga sa atong plano. Kini si Rickson. Na, kung magpa-DNA test jud ko, aw, impasta na nimong plano, Sir Dex. Oh, kinahanglan nga dili ka ma-DNA test. Unya, mapugnan din nimo si Rickson. Makalagot. Kaayo na bang kulataho din bata. Ay, ayaw lang sa pangulata, Sir Dex, oy. Sagdaay lang na siya. Ipaunsa man na nimo, naa naman na siya. Tinala na to po na to sa Sir Dex, oy. Oh, sige. Masagdan na lang nato na si Rickson. Pero ikaw, kinahanglan nga andamon gid nimo ang imong kaugalingon sa pagdawat og minilyon. Mo di ako madawat. Minilyon? Yes. Tungod kay milyonaryo ka ng amo. Ha? Kanang among amo ba? Milyonaryo na. Ingo na ba sila, si Sir Diggs? Kanang basta makagunit kag minilyon no kay mamilyonarya sad ka. Mao ka na. Mao, gyud. Pero gikudbaan man ko oy og Og unsa? mura man ko na konsensya ni Sir Luisito, Sir Diggs. Ay. Ha? Unsay ay. Ayaw, gyud anang hunaw na. Layla, ayaw, gyud. Dili ka angay nga makonsensya. Mawa na siya sa di madugay. Mamatay na si Sir Luisito. Ang importante paminaw, ang importante nga mabinlan kaniya sa tanan niyang katigayunan. Ug unya, bahinan minimo. Bimbo, beer oh. Naunsa naman ka, Binos? Palhubog naman kay ka. Kuan, dili lang ko mahimutang. Basta, mo na tong akong gusto. Kinahanglang mahimong katawanan si Laila libat sa adlaw siyang welcome party. Unsa mo gibuhaton nimo? Tanawa lang ko niya. Magkogi na lang ko alang siyang party. Kana gyud. Ay lang ko na niyo gawaya si Layla. Giwagin mo idaganan ana. Biliunan ako si Awayon. Pero, kinahanglang mo hilak siya sa adlaw sa pagpaila niya nga anak ni Tito Luisito. Murag natug na dito. Rickson. Ikaw day na. Gikapoy ka dito? Wa man. Dali. So, dire. Kumusta naman ang imong pamati sa imong lawas dito? Niya. Hapit na gyud ko mamatay, Rickson. Oh, dito. Ayaw sa pagsulti ano eh. Kumusta naman mo si Layla? Nagkasabot ra mo. Mao na nga akong pangayuan og sorry dito. Unsa nga naman? Ambot ba dito? Nagduda mo ko ng bayhana? Nagdudak ka ni Layla. O dito, O unsa may kidudahan mo kang Layla? nagduda ko nga fake siya. Unsa? O dito, Fake. fake. Di lang ko gusto ko nga ilaron ka. Nagduda man ko nga mangingilad siya. Unsa? Pasayloan ako dito ha. Pero naluoy lang ko nga naghuna-huna nimo. Mao nga mas maayo nga maniguro ka na lang. Kung sa man sa'y katambag ni mo nako, Rickson. Kinahanglang magpa-DNA test mong duha si Layla.
Dagka na kayo ang mangingilad karong panahon na dito. Ibaw ko. Concern ako nimo dito. Salamat, Rickson. Ako nang una-unaon ang imong tambaga. Sige dito. Unsa? Imong gitumbagan ng imong Tito Luisito nga magpa-DNA test sila ilalibat? Mauna, love. Kinahanglang mawa ka ng Layla din sa bay. Good. Angay lang. Ikaw lang ang angay makasunod sa tanang katigayunan ni Tito Luisito. Maubitaw nga minus-minusan una nato ang atong laag, ha? Kay mo concentrate una ko sa opisina. Sa man, nasabta na ba nimo ang imong purpose sa pagpailang anak ni Sir Luisito Layla? Oh, wala mo ka magtingog diyan. Nahadlok lang ko, Sir Diggs. Dili ka angay nga mahadlok. Kay gidawat ka naman ni Sir Luisito. Pero, mo nalagi ito kong problema lagi. Ang ako lang ko niya kung ipa-DNA test. Kana ang likayan nimo. Nya, malikayan din ang kanang pagpa-DNA test. Matuod sab no. Magduda usab si Sir Luisito kung dili ka magpa-DNA test. Hala, uy, labaran sa kung Sir Diggs, uy. Okay. Ayaw na ka na kuno na. Ha? Atiman lang yun. Atiman na pag-ayo si Sir Luisito. O likay ang pagpa-DNA test. Ay, mula sila ko sa kwarto. Mag-una-una pa ko sa buhaton, uy. Sa una ko na DNA test. Ay, salamat. Nakasud ko din hingawa magkitiis mga kontrabida. Diyan mo ka. Rickson! Nakas kong kwarto! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!